Yes sir. Ginoo ko kataga ko na akong kamera. Yun oh. Ay. So karon gisugot ha. Sorry na po dadari. J-Ride na po dadari City of Manila. So karon mo adto ko Pasay sa bus terminal sa Pasay. Bali na ko ipadalang mga papeles. So oras is alauna, arang inita. Grabe. So duha akong lakon karon, nagpadala ko sa bus terminal og na ipapilis. So pagkauman mubiyo na po ko dito sa may BIR sa Pasay kay magpanotaryo. So chill ride. So shout out day kay Arjun Amado, ang karaang banggitang irong buang. So classmate na ako na sa una sa college days pa na. Makahurot og bili bataa. Mura gud ni di maminaw, pero pag tawgon maka-answer dayon. Ang kita mo na muna natang paminaw, di kita ka-answer. Shout out sa imo bro. Og siyempre sa akong pari Jason Hakobi. Shout out. Handwash ta palihog pre. Ay Ginoo ko, na ano naman ini? Sa naman mo, di na mo mangiswag. Arang inita na biya kayo. Hi traffic, ha? Stang traffic ka? Ay, di pwede, gamay kayo. Itatagdako-dako nga kalotsan be. Ay, di gyapon pwede. Sud kay mo singit diring ngahak. Saan naman ni oy? Wala may pag-iswagan eh. Saan naman eh? Parang inita na biya kayo. Paano masabi? Diri tabi? Ay, sarang luaga. Ay, sus. Arang luaga, Ay, sus, arang luaga gyud. Ang galing! Ang galing! Daraw, makita ninyo bus lane. Pero nai-service gahig ulo. So dito sa unahan, dito daghan. Katagpilaw tag landong. Tangina yan. Gusinahan ako. Padaplin lagi ikaw, layo pa kayo inyong linya. So kung dari makita ninyo dari sa unahan, ay sudlanan dia sa mga bus lane. So kani adtong adlaw pag ko nakakita ato nga ay daghang nadakpan kay sulod sila nga bus lane, yung sila kabalong ana day nang harang ditong MMDA di sa unahan. So ato makita na to diri. Ayan ayun bus lane sulod na sila. Bus lane na di ha. Pero abot na sa unahan lagi na. Ayun to isa. Hig ulo tapagid motor tapagid daghan napagid kutsi bago pa ko kita diri itong balita ba nga naigipang dakop sa unahan mga gahig ulo may manggudya kay sotoy manggudaw dere arang inita man yun to motor badlungon badlungon Manila kapag pasalamat sila kay walay nagbantay karon kalusot ra. So ni U-turn rata dito tagikan adalan. Bali diha tagikan sa atbang. Kay di man ta maka U-turn diha kay na may MRT. So kinahanglan pa nato dito mo bios. Ilalom. Layo pa. Ay ning kutsihan ni badlungon.
Ay nga man akong tuloy-tuloy na ni. Tuloy-tuloy naman yung traffic di ay. Ay Ginoo. Oy, sibo ka master. Galing yan. Oo nga tong gagian. Bike lane. Bike lane na ni, bike lane. Labaw, bulit ang badlungon di ay. Yes sir. Okay ra ni, wa may nagbantay. Naghanon pud mi, madakpan mi. Na. Oh, bura-bura. Manila na gani ni. Nakabura-bura pa. Yun no. Ay, ay, ay. Ay. Victory line yun. Sumangil tag park diri. Bali makabawal diri. Ay, mana ta? So karon human ako diri. Ay. Dumay na lang akong gas. So, ngita tag katubilan na mandediri day patubil na lang ta. May basig mahotdan niya ta. Lisod na. Ay. Tubil ta. Ito 100. Ay, ito na pala. O, itong pitaka ba eh? Ah, charan. Way sulod. Wa na, pwede na ni mugukod og kanan eh. Makakita ko karong big bike kay nakatubil na gugog 100 kusga na kay ni. Miyo iron eh. Pero lusot-lusot ni. Ayan oh, nagsugod na sila oh. Yun oh. Dili na nagsugod ang kabaryo oh. Naunsa naman noon ini. Na ini naman ni. Ay kabala ni Angkol masingit ay. Ay wajud. Wajud, bala gid kayo gyud. Ay say kahadlo ka nang maipit ka. Ka-helmet bitaw ka, di na maipit imong tiil, kinaka-helmet man ka. Gago! Sa akong 500k followers diya ha, so 500,000 na data. Nice. Stay put lang mo diya, relax sa to mga pipi diya ha. Basta kabalo na mo. Ang di mo follow, magkalibanga.